Ako si Lani, ginaingon, ang mananap sa marausab natong mga tao nga makamaong may gugma, makamaong mutanaw og utang kabubuton. Mao kini ang nahitabo sa kinabuhi sa kong anak nga si James nga di na ko mahimong mahikalimtan. Hello, kisa imong name? Ano? Doon dugo. Nung sige ka dugi. Mama! Mama Lani! Inaana natambalan na nato ang itoy, James. Kuyawan lang ko ni mo ganina da, abi na ko gipaak na kas itoy. Naluoy mo ko niya, Mama Lani. Kay sige-sige siya kauaw. Mo di kay doon na siya mad. Kinsa kitag iyas itoy, no? Wa man gyud ni claiming ning itoy oy. Ato naman ta ning gipost sa FB account natong duha, Lani. Kung way mo claim sa itoy, aw, maiya gining James. Hilig ra ba kay mananap ng atong anak? Kuyawan mo ko anang magbuhit ag iro oy. Uso bay arong rabis ha. Si bako kung mapaaka ng atong anak. O di ba kaha? Makapaak naglaing tao. Ay, higtan lang gud nato gud aron maglikay tang makasa sa silingan. Ayaw lang, Mama Lani. Luoy kay si Dugi kung higtan ni liog. James, patuon ni Mama ha. Lisod mang good kung si bako makapaak na siya kay may rapis na ba ng mananapa? Ato lang pa-injeksyonan si Dugi, Mama. Okay doon. Okay na ka, Dugi, no? Napa-injeksyonan naman ka namo ni Mama Lani sa bitiranan yan. Gigutom na ka, Dugi? Kasi sige naman kawhat sa akong kamot, Akidita kay Dugi, kay hatagan tayo kapag kaon, Dugi. Bayot nga no, Dayron. Ay do, ang anak ito yang napakaw sa rumbuang. Pansa? Sus, kuyawa na ba ng rumbuang? May makapaa kay peligro kay amatay ka on, no? Hindi lagi kumusugot ng higtan si Dugi, Mama. Pero James... Promise, Ma, di na lagi na siya makabuhi sa gawas kay ako naman siyang nabantayan. Ako siyang bantayan, Mama. Nang masing, papalita kog tunga sa kilong mantika ng... Buwahahaha! Naun sabi ataw ni buwataw. Adarang mantika ulan eh. Salamat ng masing. Lane, gusto ka mo tanawan ng video, cellphone, day? Unsa na Bruce? Ay kuan, lalaki nga doon ay kabit ba? Nag-jirjir sila dito, nakarma, purting paspasa. Ay na, tanawa, Ay, gipaningot lang siya maayo, pero wag yun maukang. Ala, mau ba patanawa ko no tabi? Tanawa. La, Oh, bida, no? hala. Ngano kang wasan sila bubuig tubig sa? Pareha sa iro, bakon magtapot, bubuag tubig, magukang mandayo na. Lahi ang tao, lahi ang iro, Bruce. Ay, pareha sa nang mananap og tawlan ni oy. Kung unsay utok sa tao, mao sa nang iro. Pero ang iro, di lang makahimog dialog. Pero pinaagi sa ilang ipakitang lihok, yung mga pinaagi sa magpaghot, makasabot rabayatang mga tao-taon. Sama sa imong anak gud nga si James, nakigsabot silang duha sa Dugi nga iyahang binuhi, di ba? Nakasabot sila, di ba? Gibubuan o tanig tubig o aron magkaukang ni sila. Ay, pastilahan. Ikaw ron kung mamabahay ka, aw, magabaan gyud ka. Ha? Naon sa kadiya, Lani? Nakakita ka sa trending sa FB? Managkabit, nagjerjer, o nya wala mag-ukang? Kita, niya. Imo day konsultihan ana nga kabuutan na nako. Bisag maldita ka no. Bisag yaw-yawan kay ka pero
Naibaw sad ko nga nagpakita ka lang sa imong concern ako. Ingon man ni James. Kung ako'y papilion, mas maayo ng asawa nga yaw-yawan sabaan. Pero nag-atingan gyapon siyang pamilya. Mao nga love kay Tikalani. Atik ba yan mo? Oy, lain pa yato ba? Mm. Ganas James ba? 10 anyos naman na. Ilain na nato na siya kwarto. Kay kung mag-love-love ta ba, mag-love making ta. Dahil kay makakita na nato yung kita kong lubot. Ay, naunsa ka ba ya? Gikugos ka na tog na nimo imong gibalhin sa pikas kwarto. Unsa may nahitabo? Ibalik naman po din sa tong kwarto kay di ganahan nga wa siya tupad. Mausad. Di man po na siya gustong mutupad siyang lolo kay nanimaho na kunon tabako. Maulag Pero karong gabi Nga naman. wato na itong matug na sila si James. Dora kasi mo na biya kung wa nakakuha ni mula ni. Unsa naman, nakatawag na si James. Wa pa. Wa pa di. Dong James, ganahan ka magpa-music papa og lullaby? Di naman, baby, si James pa. Oh, sagdi lang good. Sagdi lang di naka baby good. Di naman Aron ko, ba baby. makatuog na ka ba? Ha? Okay? Oo. Okay. Okay, ay salamat. Okay. Bato ka rin dahil lulabay sa imong cellphone lang Sige na ba? Wait sa uy, nagdali. Sige. Yan na. Kailangan lulabay. Nana James ha? Close your eyes na aron makatuog na ka. Itug na si James. Yes, nakatuog na si James. Lani, nakatuog na si... Ginoo ko, grabe haghagok ng akong asawa Lani. Lani, lips to lip punbi. Da, mata lagi ka. Ano man? Sino ano? Ang sabot na to. Natuog na si James. Dali. Sure ka, natuog na na. Oo, natuog na. Wala naman ka naman. Kini, alay. Dali, sikit lang mayo. Si James. Sikit lang mayo na ako. Sikit lang. Matanto ng bata diha. Ay, nahinanok na na. Kini, gini nga na kaya ko di mo. Kaon, sige ra maka-overtime. Kinanglan pa na. Lani. Kanya ginlo. Ginaw na ko. Lolo, nakakita ka ni Dugi, Lolo? Fresh wala ba apod ka? Ako pangitaon, Lolo. Pasig nakagawas, ha? Dugi! Hoy, James Coburn. Nakita ka si mong doggy, James Coburn, ha? O kuya, nakakita ka? Ay, nara, kakita ka. Ha? Oh? Nakakitag kasakar imong doggy, James Coburn, no? Unsay kasakar, kuya? Kada bang nakakitag pang suunon? Ha? Hala? Dugi! Uy, hilabti, hilabti. Ayaw lagi hilabti. Kuya Bruce, maridili na sila magkukang. Pareha sa nakita ni Mama sa Facebook ko. Ay, sos, mahilak pang taon ka lahi ito sila, dog, kay mga tao na to. Kana sila sa doggy, ugiyang ka ng kasakar. Mag-ukang na sila, pasagdihil na sila, karong taon-taon, maibot na. Mamatay na si Dugi, Kuya Bruce, mamatay. Dugi! Eh, na sila buwaga, ay naunsa, baka matangtang na lagi na, James. Oy, mama ni mo, ay. Mamalani! Buwaga na sila, mamatay Dugi, mamalani. Buwaga sila, mamalani! Nagkatawa ko nga naluoy ni James kay nahadlok siya nga kung dili mag-ukang si Doggy ug ang usa ka iro mamatay kuno ni pastilan. Huwag ito makasama ang kaagi ni Lani dinhining tulumanon. What's the style?
Nahadlo ka dili mag-ukang ang mga ero style.